So what's up guys, na dito na daprin sa may suba ug kana sa papaingon sa may Sikupong River ug kana sa may paingon sa Sitio Guba, sakop nining poblasyon sa barangay poblasyon sa lungsod sa Santa Catalina. Ug maipakita dito sa inyo ang mga kahoy mao din ang ginatawag nato nga auri or Acacia auriculiformis o ang tapad na Acacia mangium mangium. Mao na siya ang kamag-anak na sila duha sa Fabaceae or Leguminous family. So maipakita po dito sa inyo diri ug mao din ang ilang ginatawag nga binunga or makaranggatanarios ug siyempre naputay dulon po diri no ilalom sa binunga. So naputay ginatawag diri nga tawag na to nga alagaw dagat or abgaw sa dagat or Primna ceratifolia. So mo ni siya guys ang iyang dahon. So ang humot dayon ani niya mura pud siya katong sa citrus ba sa mga kalamansi like that or sa mga buongon nga kanang imong gigisi nga dahon. Ug siyempre may pakita deta sa inyo ang iyang bunga. Luksong lubid. Bitaw mao ni siya ang iyang bunga. So para sa alagaw no or agbaw, kamag-anak ra magud sila kani siya Primna ceratifolia ug katong agbaw or abgaw or alagaw kanto siya Primna odorata. Pero kani siya may odor man gyapon siya. Kay katong Primna odorata is gikwa to iyang term nga odorata sa iyang odor, nasay odor. Kani siya kay Primna ceratifolia naram pun say odor. Sa basa kong giingon nga naa say humot nga mura siya og sa citrus ang iyang dahon. Kanang mga buongon nga mga nagisi nga dahon inana gani. So diri naman day kutob, salamat sa inyong pagduyog. Thank you for watching.